Tatsumbo Saldi de la Cruz. Madagayaong adlaw na usab alang sa mga taga-barangay Kapatagan, human sa laing 22 na usab ka mga PWDs kung person who use drugs ang migranwar karong adlaw sa CBDRP DECO kung Community-Based Drug Rehabilitation Program di Gusenyos kontra sa droga graduation ceremony nga gipahigayon sa Barangay Gym, likod sa Barangay Hall sa Barangay Kapatagan ning syudad sa Digos. Kitambungan kini ni Mayor Joseph Cagas og mihatag og mahinungdanong pahinumdom para subli nga tiunay ang ilahang pagbalik sa sabakan sa Dios, sabakan sa gobyerno og sabakan sa ilang pamilya. Gi-congratulate usab kini ang 22 ka mga graduates. Isang mga programa nito nga buwang itutukan for almost 3 years. Kaya nakita nato na wala ko nakadungog ba nga nakagraduate may Digos na sa 2009 ka pong papel. Nakada-Digos na nahiya na biktima sa droga, wala ni-graduate for 3 years. Moto nga, maningkamot ta, sa kanyang paglingkod din natin natong July 1, nag-istorya ko ni Councilor Jun Banlasan, hindi man si Atty. Nick Cortez, natutukan na to, of course, with the advice of our PDEA representative at the time, and now our PD, Agent Gregores Romero, palakpakan na to. So, conceptualize na to, kung kaning inyuhang na agian karon, tanang-ani aprobado sa proseso sa rehabilitasyon nga giset sa tuwang Department of Health. Una nga nagtuo ko na pinilinyuhang proseso sa pagbago nakatandog doon o nakahikap sa mga kasing-kasing na una para ma-integrate mo sa komunidad. Dili ni siya usa ka program lang or meeting o dili graduation. Sa atong kinabuhi, kapila ta ka beses na graduation. Kana bang natay na human ay natapos na part sa atong kinabuhi. Siguro sa ato naka-experience ta og graduation sa katong kinder ta, no, preschool, then elementary, ang uban naka-high school, ang uban nga nag-high school, nag-college, katong uban nag-graduate lang sa high school, kaya na gisagubang ang kalibutan. Karon sa inyong kinabuhi, graduation is siya. Nga naman, kay naay part sa inyong kinabuhi nga ato nang gitiwas. Nagpadangat og pasalamat ngadto ka Mayor Cagas ang amahan sa nasampit nga barangay nga si Kapitan Juanito Morales tungod sa mong programa nga nagpakita og dakong gugma alang sa iyang mga sakop sa Barangay Kapatagan. Kung minsay kang Mayor, salamat kayo kang Mayor, kang Vice Mayor, sa tibok official dam sa Dakbayan sa Digos. Nagpahigayon og yung ani nga programa nga diin atong gigiyahan ang atong mga batanon. Nagpailalamang kana nga dunay pagpakabana ang atong mayor sa Digos. Pinangga niya ang kabataan at dili gusto sa atong mayor nga may tumpawag sa daotang bisyo ang atong kabataan. Tungod kay nasabtan sa atong mayor nga ang kabataan may atong paglaom sa umaabot nga henerasyon sa atong Dakbayan sa Digos. Ang mong 22 ka mga PWDs nga graduate giubanan sa ilang mga kapamilya o gikalipay nila kini sanglit na bag-o na gyud ilang mga kapikas pinaagi sa mong programa. Kasi pasabot na nabutan, ma'am. Bisyoso kayo. Bisyoso sama sa unsa man. Gusto kayo mo inom. Tapos, tanang kuan mo gamit siya sa una. Nya, karon nga naabot ning sikrab. Naayo-ayo na dyan siya. Murag nalamdagan niyang nauna nga. Di siya maayo ang mo gamit o ginadiling droga. Okay. Ma'am, unsay imo ay istorya nga na programa city government ya isa sa beneficiary nakabenepisyo ang imuhang partner. Dako jud kay ako pasalamat kay tungod ani nga naay ingon ani nga ihatag ang gobyerno ang tanong nagkuan nabag-o jud. Dako akong pasalamat nga ni surrender sila og ilang nahuman ang ilahang matag eskwela kada Sabado. Tungod sa di kapugngang kakulian, wala makatambong si PDEA Regional Director Eileen Luvitos apan gipadala niini ang iyahang Assistant Director nga si Mr. Balmoria. Sa tuig 2016, ang ato ang mahal nga mayor nga karon presidente si Rodrigo
Roa Duterte, nag-announce siya na iyang sumpuon ang illegal na droga. So iyang gi-announce atong tuig 2016 na adunay 4 million ka mga drug personality sa buong Pilipinas. So karon asa man ang 4 million. So ang programa sa gobyerno na war against illegal drugs, so among gipakusgan. Pitambong usab sa kalihukan si City Councilor Badong Dumugo, kauban si City Councilor King Latasa, CLGOO Evelyn Diocampo, mga pastor, miyembro sa kapulisan, PDEA members, ingon man ang mga barangay officials ug uban pa. Matud pa ni Kadak Operational Manager Rogelio Banlasan, kini na ay katulong nga hugna sa graduation ceremony nga mikabat na sa 207 ka mga PWODs graduates. Padayon usab nga nanawagan ng City Government of Digos ngadto sa mga katawhan nga dili gyud makiglambigit sa illegal nga droga. Katsumbo Saldi de la Cruz. Gilauman karong umaabot nga Biyernes, ipahigayon na usab ang community-based drug rehabilitation program dito sa Barangay Mati, kundiin lain na usab nga mga PWODs ang mugraduar. Kini si Mike Nakwa para sa Digos sa News. Denake Gerson Onto. Ebrado R.C. Garcia.